Setyembre 2, 2023. Ang Bulahang Birhen Maria sa Sabado. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus misugilo ni ining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Sama kini sa usa ka tawo nga hapit na mopanaw. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipiyala niya sa iyang katigayunan o gihatagan silag puhunan sumala sa ilang katakos. Ang usa gihatagan niya 5,000 ka pisos. Ang usa 2,000 ka pisos. O ang usa pagayod 1,000 ka pisos. Unya mipanaw siya. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pisos milakaw dayon o gipatigayon niya ang salapi o nakaginansya siya og 5,000 ka pisos. Ang nakadawat og 2,000 ka pisos nakaginansya 2,000 ka pisos. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pisos milakaw og nagkalot sa yuta o gitaguan niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos sa taas nga panahon mipauli ang agalon ni adtong mga sulugoon ug nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pisos miadto kaniya ug mihatag sa laing 5,000 ka pisos. Sir, miingon siya, gihatagan mo man ako og 5,000 ka pisos. Tan-awa ani ay laing 5,000 ka pisos nga akong naginansya. Maayo, buutan ka og maayong sulugoon, miingon ang agalon. Sanglit, kasaligan ka man sa diyotayng salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga ri, og ambit sa akong kalipay. Unya misulod ang sulugoon, nga nahatagan og 2,000 ka pisos, og miingon, Sir, gihatagan mo ako og 2,000 ka pisos. Tan-awa, ani ay laing 2,000 ka pisos nga akong naginansya. Maayo, buutan ka og maayong sulugoon, miingon ang iyang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa diyotayng salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay. Unya misulod ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pisos og miingon, Sir, nasayod ako nga istrikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom ug naghipos sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, busa milakaw ako ug gitaguan ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tan-awa, sir, ania ang imong salapi. Walay hinungdan ug tapulan nga sulugoon, miingon ang agalon. Nasayod ka man di ay nga ako nag-ani sa wala ko itanom ug naghipos sa wala ko ipugas, nganong wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi aron mahibalik kini kanako nga may tubo na. Karon kuhaa kaniya ang salapi ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka libo ka pisos. Kay ang ana ay iya hatagan pagdugang ug makabaton siyag labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya, bisan pagani og diyutay nga iyaha, kuhaon pa gikan kaniya. Ug kining walay hinungdan nga sulugoon, ilabog ngadto sa gawas nga mangitngit, didto maghilak siya ug magkagot sa iyang ngipon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.